Bueno, mga ka-joker, sabi niyong ka-joker, kauban ninyo karon si Ronald Malino. Hi, Nald! Uy, narako. Oh, I'm Ronald Malino. Para kanyong tanan, mga ka-joker, sab karon na gisgot-isgot na sabta nga may kalabutan ang atong kalawasan. Ang atong kalawasan. Oh. Ito ang kalawasan, no? Iskotag mga tigulang. Ayan yung iskotag mga matupa, mga tiguyang daw, no? Mga tiguyang. Asa na yung mga tiguyang? Loh, tiguyang. Kinanglan niya, naiusag ka, kinilaging magkatiguang na, no? Nang di na makasabot usahay. Ay, bisag unsa ka gwapo nimo, mo na ninawang kadugayan na. No? O na nina. Oh. Nya, lagi kay kini magkatiguang na. Mura na man taga na yung dong tagsumbi ani. No? Astilan. Ay, si pamaag na lo ha. Dili man ko mamaag. Ay, mamahit raman. Mao. Kining magkatigulang na matakbuyan na gyud siya sakit, no? Masakit to nagikain siya. Pasamtiguang na lagi. Bisag kung saon na to og Ismail, di na gyud madaya, no? Di na gyud madala tigulang na gyud. Saon man na to Ismail, pero siguro batan-on pa kay ta. Hilabihan yung kagwapo, no? Kini siya, grabe naman gini siya kagwapo. Sa batan-on pa ni siya, no? Moabot ra yung panahon nga mga tigulang na kita, mga ka-joker, no? Agusa naman nga itong mga bahandi kung kita mga tigulang na. No? Pastilan. Pastilan lagi. O siya naman ang mga tigulang na ta, no? Usa ka panahon ni ana, nang giatiman na gyud sa anak, di na gyud mukaon, no? Sansaon di na mukaon, di pakanon nimo di na kay kiniliging masakit na unsa na may i-offer. Kaong ka unsay imo itlog, unsay imo kining unsay imo kining sinabaw nga baka, ingon pud tigulang, dili ko ganahan mukaon. Na usa man day imo lo, gusto kag hotdog, dili ko mukaon na ng hotdog. Na unsa man day imo? Unsa man day imo lo? Basta dili ko mukaon. Wala ko'y gana nga mukaon na. Nya, lo nang bibingka. Usa to'y imong giingon? Us bagane.
Kuan lo nang bibingka ba? Siya ba nang bibingka ha? Oy. Mura ganahan ko ana pero siya manang bibingka ha? Banla nang di magkakamukaon, ayan na lang. Lagi, dili. Dili lagi ko ganahan muka. Nara lo. Di ka ganahan baka? Dili. Dili ka ganahan hotdog? Dili lagi. Nausa mo day ganahan ni mo lo? Wala din ako ganahan bukaon lagi. Nga gusto kang mamatay? Mao na yun na resulta padulong na yun ko ni kamatay siguro. Nay mayo lo? Di mo ka ganahan itlog? Dili ko ganahag itlog. Ay saha? Dool sa itlog. Samot, di ko ganahan ya po dool sa itlog. Bibingka. O siya ganito. O siya ganito. O siya ganito yung gigon. Ang bahaton na to anilo, di magkamukha og baka, di itlog, uban pa din ha. Mamatay gigana. Na siguro mamatay gyud ko ana. Kaong kag kuan kining adobo. Na dili lagi ko bukaon. At babaeng gwapa. Kana. Kana oh. Ay, kana noon. Bukaon ko ana. Kana ako bukaon ko ana. Bisagya sumbi na no? Bisag sumbi na. Mukaon niya pag babae. Still kining babae yun no? Kining babae mo giusa. Nga makapadasig sa tao. Adobo. Dili. Bisaya nga manok lo. Bisaya nga manok. Dili ko. Ana. Dili. Sinabaw nga baka. Dili ko ana. Babae. Kana. Nayo sa ka tigulang sab nya dili gustong matigulang. Ang gibuhat niya sige exercise. Nakita niyo? Sige exercise. Lagi tiguyang nga lagi. Tigulang. Bet naon tani. Ana kining mga tigulang gusto gyud nga mubas ko kay nay among mga silingan na bukid non tigula. Unya ko ana gyud nag-edad na 80 yukog na kayo. Unya nay panahon niya kay panday lagi. Naghimo na siya iyang kaugalingong lungon. Kung nagod siya iya edad mga 90, 93. Siya ako na naghihimuan
Mga design sa lungod ako na. Grabe na siya kayukog kaayo nga pagkatigulang, no? O grabe na siya murag musangko ng iyang naong siyuta. Pero sa diyang nakakita siya og sa may nakita niya. Nakita niya nga usa ka babae nga matahong na grabe nang mabayhana. Basta kay balik siya. Yang hagyang ano kita mo siya og guwapa kayo mo murag si Christine Hermosa. Nya paghangad niya, "Tuwa kay lubi." Hala. Siya yukog-yukog siya na, "Ay, padulong ko dito magpahilot sa hawak." Pagtan-aw niya nga naas lubi. Yang ulian ang iyang sakit sa hawak. Ayan, sakit sa hawak na ulian. Pagkakita niya sa matahong kaayo nga babae. No? Sa matahom kay nga babae, yang hagya. Grabe, no? Una gingon niya, ay, gana. Don't touch me. No. Don't touch me. Hala. Kadugayan di tani no nga matud pa nilag matigulang na kuno ang usa ka tawo. Kuan daw nang bisag unsa ka gwapo daw kuno nimo. Pag matigulang na, uniforme na ang naong. Uniform ang naong, no? Unya kadugayan ana mura sumbi. Sa kagwapo nimo, pag-abot sa pagkatigulang, grabe na. Ang usa ka tawo mura na siya og sumbi. Pero pagkakita og gwapa nga dalaga, okay kayo. Ay, pastila. Asa raman mo sa una, day. Sabatan-on pa ako. Napagilain istorya sa tigulang. Sa mga tigulang nga. Yes. O niya, sa kapanahon niya na nay, saan naman ni si tatay nga sige na lang maniganga. No? Sige na maniganga na unsa naman ni siya. Nga tuig naman ni wa pa mangyapon mamatay. Siya, ambot lang ana dai kanang imong lolo nga bisag ato na nang ipapatay di mangyapon mamatay. Nya, so may buhaton ani nay. Ingani lang. Ang buhaton nato ani ay sa nakoy nadumduman ba. Unsa may nadumduman nimo, nay? Kining imong lolo. Palakiro. Unya, ato ning palabyan og babae nga siksi para nga matiklo. Amao. Sige. Kita na yun sa isaw ka babae. Kita na abot ang babae.
Pagkita niya sa babae ba? O kita niyang babae, pag-agi gyud sa babae nga gwapa, kay plakiro lagi itong tiguang Ingon dayon ng agi, ay lagi itong isulan. Unya, nga kuan ra, nga underwear ra. Niagi sa tubangan, sa tiguang. Pagkita sa tiguang lagi, kay kining tiguang lagi, no? Yung tiguang, plakiro, playboy. Pagkita gyud sa babae nga nagpantira. Patay. Oh, pagkita sa niya sa babae nga 11 ka sexy. Oh. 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 Patay. Ora ni sikretos mga tigulang nga dugay mamatay. Tanaw nimo nga mura nag-plakero gini tiguang nga sa una. Palabyan mo babae nag-underwear. Pagkita sa nag-underwear. Patay. Ngayon sa katigulang, ngayon sa katigulang nag-edad nag-26 si Kid Santos. Oh, ako ginagtubang adto Oh. Siya kini ding masubran tag katigulang, wata kay balo nga kini ding atong istorya gabalik-balik na, no? Ingon dito si Pastor Mabida. Sa Jer ato tadto Jer. Unya, ako ipakita nimo. Sa diha panghigala, no? Ito na me. Ito na me. Ingon si Kid Santos, kisa ba na, Pastor, kisa dang imong kauban? Ay, si Jerry ni, si Jerry. Si Ronald Malino. Ay, Ronald Malino. Mao ba? Ika parag akong kinig abaga. Gihikap. Uy, gahi, homo. Gahi. Tungod kay nag-exercise ko permi. Oh? Nag-exercise ko permi. Mo nang gahi kaayo. Mao ba tay? Oo. Sa una, sa batanon pa ako, buksidor ako. Apan karon mag-jogging na lang ko. Dahil mong hinumduman, 96 na ko, pwede pa kong maka-jogging na kanang mga 60, 70 edad nag-jogging, vertikan ko na. Vertikan mo? Oo. Ako kanang vertikan. Mao ba? Nya karon tay sa una didto ko nakaadto ko sa Cebu sa Kulon. Gikuotan ko. Gikuotan ka? Oo, gikuotan ko. Sa diya gikuotan ko. Kadtong akong pitaka nang gibutangan to na akong alambre o kadina ba sa iro. Kining mga
pitakas tigulang panit na unya gibutangan og kadina, gihikot diri ang kadina. Basta kay diya sa Cebu, pan mo gina sa Cebu, kanang ilado mo gina sa daghang kay mangunguot ya, no? Kadiya nga pati iladuha man gyud. Unya perti mo gyung iladuha gyud nya daghang kayong mangunguot ya. Basta gay kuutan siya. Unya sadya nga gikuot agoy nadalhatan tigulang ta tingalang mangunguot nga usa pa ni nga bugat pa kining pitaka. Bugat pa kining pitaka ha. Nadala ang tigulang naguyod sadya gikuot ang pitaka. Pastilan. Tumindog siya. Posisyon din siya kay buksidor lagi. Tangan niya. Basta Leonard Malino. Tumba lagi siya. Gingnan. Salamat ka. Nga naakos Ginoo kay kon wala pa patay kang bata ka. Isa ganito yung pangalan ni Budong. Ronald Malino. Ay, Ronald, dito sa Kulon. Balik na sad, no? Dito sa Kulon. Gikuutan ko. Unya, karon sa digi kuot ko. Nadala ko oy, naguyod ko kaya nga kumpitaka na ay sa ba kadina. Unya, sadya nga naguyod ko ako siyang gipusik-pusinga. Tumba siya. Salamat ka nga na ako Ginoo kay wala pa patay kang bata ka. Isa ganito imong pangalan, no? Ronald Malino. Dito sa Kulon. Kulon na nagbalik. Dito sa Kulon. Gikuotan ko. O diya, naguyod ko. Ako siya gisumbag, salamat ka. Kaya ko Ginoo wala pa. Siguro patay kang bata ka. Sa ganito yung pangalan, di mo daw? Ronald Malino. Dito sa Kulon. Gikuotan ko. Gikuotan ko. O yeah. Naguyod ko, ako siya gisumbag kay buksidor ko. O di ba kuyas Ginoo, patay kang bata ka. O sa ganito pangalan ni mo dong? O sa ganito pangalan ni mo? Ronald Malino. Lo, tay. Mao. Dito sa Kulon. Ugwa to maunda, wag ito maundang ugwa sumpo Dito sa Kulon. Ikotan ka tay. Ano nasayod man ka? Imo man ang gisulti. Wala karon pagade ko nagstorya, debo. Wala ko. Wala lagi. Wala lagi. Hindi magkatigulang na din, no? Magbalik-balik ng istorya. Duha na gyud katigulang akong nakuha. Magbalik-balik yun. Balik-balik yun siya. Wala nga, kung magkatiguang na gani mo, na magbalik-balik na yung istorya, awan na. Tigulang na yun. O na, yung atong pajuk-jok, karon nga adlaw.
Ay shout out din ni Ma'am Maria, ni Strongman og sa tanan na namati diri sa atong joke time friend. Oh, mga friend, kinahanglan niya magkakatawa kamo para nga ang atong heart dili ma-broken. Oh, bisag broken siya pero naayo tungod sa pagpakatawa. Oh, thank you very much sa inyong pagpakiguban. Kini ang inyong joker friend, Ronald Malino. Ay, thank you, thank you. Uy, sisig katawa. Uy, kay, kumana ta. Hindi naman sig katawa. Ha? Mana man ta. Okay na. Ah. Ay, thank you. Bye-bye. Please subscribe sa atong YouTube channel. Joke Time Friend, no? Palihog. Subscribe mo kay daghan pataog mga pa-joker, no? Mga istoryang katawanan. Thank you very much. Mga tigulang. Mayong buntag, udto, og gabi mga tigulang. Tigulang. Bye-bye.